Anday, asa dito malaag runday. Didi, gwapa. Panahon na dyan na ito maglaki. Gago! Ay, Chick. Buhat. Paday, wait. Ay, di. Ala, naaday ko'y gidawi ka. Sana all. Ay, Chick. Panahon dito maglaki. Panahon na dyan na ito maglaki. Oh yeah. Oh shit! Sana all. Oh yeah. Oh shit! Sana all. Oh shit! Oh shit! Oh yeah. Sana all. Ayaw, di ma. Asa ka may tuyo? Cute, uy. Laila ta. Isa, ikaw. Kasi. Ako si Raul. Raul, sana. Isa ka may tuyo de. Sitang dami, miss pa. Sita mo? Sitang dami. Wapa kayo ka ba? Salamat. Cute, lagyan siya, oh. Ay, miss. Look, cute niya, oy. Ay! Ano gusto? Nakuha na ng kawit di. Ha? Tanawa o ba? Ay, ganun kay nga nga bata ba kay. Ikaw lando. Ikaw. Isa, Ay lang iba, tikay kag nang siya lang kay kwapo. wawon magini siya. Ay, pamilya kay ka. Pamilya. Tulog namo. Namo ako lang ng tin. Ah, imo ni sir? Amo aning batos-batos. Batas-batas ninyo. Ay, batas-batas kanina? Ay! Miss, sila ilat pa, miss. Sing balik-balik ila ta. Jessa. Ay, gusto ka ako ano nang kita. Wow. Ako mo. Pwede okay ra ako. Siya lang, miss, kay nanamasag na mo. Kaya ako naman usap sa palay. Puna na lang ni miss. Ampunan na lang ko ni siya. Ay, kamo. Sana all. Ampunan lang ko niya. Ya, kanang. Kamo kanang palayo na lang muna ako eh. Ay, palayo dahil. Wait lang. Ano mo oy? Ako pa pasabot ko palayo na mo kay dala mo bullshit. Pwede ka tawagan. Ayo oy. Ay, kayo Kanta dahil. ko. Sana all. Wow! Na. Sana all. Ah, dancer pa. Dancer niya, vlogger niya, singer. Sana Ay, all. may acting. Ay, klaro kay layo kay siya malagputan. Pikas baryo. Ini sa baryo. Pikas bisang asang lugar. Ayaw, di ma. Siya di kay baryo. Asa Wa, ka tahon hindi din? dahil. Una ay Hala. Mahal ba Unahan ko ana maminaw dahil. Gago! Kung ako'y na ay uyab. Kung ako'y na Gusto ko ana. kung mamaka uyab. Kana dahil ka. Sige daw, Ako'y paminawa daw, uyab me. dahil. Oh, kilala ko. Wow. Wow. 1, 2, 3, go! kung ako na ay uyab. Kung ako na ay uyab. Gusto ko Gago! na ay nana. Ay, uyab! Ayaw, di ma. Pinanaday! Ay mag-ana-ana. Ana-ana. Ay mag-ana-ana. Hala. Uso mo na. Uso mo na. Ana-ana. Day. Wait lang. Ibaw ka lang. Sibok na anak. Kanang mo na nagdiwang ka. Wag ka ana-ana. Ana-ana. Dito na asilain nana. Ayaw, nakakilay na na!